Atong tilawan, spicy shrimp with veggies ni Chef Buddy Amodia. Let's watch this. Wow, spicy shrimp, partner. O, diba? Extra rice na sa tani, basta shrimps. Lamian kayo ng mga seafood, mga kapusog at tangi kay daghan pa tag ma-feature di sa atong programa sa umaabot sa mga gusto diha nga mo share sa ilang family recipe. I-post sa inyong FB account ang proseso sa pagpreparar ni ini gamita ang hashtag GMA Regional TV Live inguman hashtag Lami Syah Express sa kagayunan nga kamunasab ang ma-feature namo sa telebisyon. Samtang sa mga padayon nga nagpadala og mi paambit sa ilang recipe, daghan kayong salamat, kapuso.